Nagtinabangay sa pagpasirit og tubig ang mirisponde nga mga bumbero sa nasunog nga establishment sa Kiranti 1 ug 2, Barangay Magugpo, Poblasyon, Tagum City sa Davao del Norte, Domingo sa gabi, Setyembre 24. Makita nga baga ug itom na ang aso sa nagdilaab nga establishmento. Timailhan nga nagkakusog ug nagkadako ang kalayo. Subay sa report, bandang alas 10:10 kagabi, nagsugod ang sunog sa lugar. Ang establishmento nga gipanagiyahan sa NCCC Mall ang nasunog niining higayuna. Sa pahayag sa New City Commercial Corporation kon NCCC Facebook page, ikumpirma niini nga nagsugod ang sunog sa Building 1 sa ilang propiedad ug sa wa madugay mikanit kini sa Department Store Warehouse, Hardware Max Store ug Company Staff House. Niabot sa ika-4 nga alarma ang sunog. Miapil na sa pag-rescue ang mga fire volunteers gikan sa Davao City. Gikan alas 10 sa gabi, nadeklarang under control ang sunog alas 4:39 kaganiyang kaadlawon. Nadeklara kining fire out sa mga bumbero alas 5:45 kaganiyang buntag. Nagbinuntagay ang mga bumbero sa pagpalong sa dakong sunog nga milungtad og hapit 8 ka oras. Wala hinuoy na tala nga dunay na angin nga kinabuhi sa insidente. Dili pa matino sa Bureau of Fire Protection kung unsa ang tinugdan sa kalayo ug pila ang kinatibok ang danyo sa sunog. Sanglit, nagpadayon pa ang ilang imbestigasyon. Padayon sab ang pagig-alayon sa management sa mall sa mga otoridad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.